Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Pujian puji Allah atas penjelasan yang mengingatkan so kapitulin nawa ng so kapatidaya ng usan ko mga pamilyatan mga watatan mo mga inatan mo mga amatan sa mga inabi sa mga buberi hindi na si Allah darayon napatuhigan ng Allah sa inyo kapag-pamamakin kung dalagi ay ang mga usayan bandingan si Muhammad wa Islam. Kung nalamatan na sa Allah sebab sa tiyoking ang tanong na katayan yang Abu Barat muatan nakamatan mo sa iyang kaya kalilimon, seminar, iyang kaya mga pagalitan mo, mga alim, mga ulama, iyang kaya dato tunyan iba na pagalitan sa Dito Panuro, iyang kaya alim tanong, si Alim Disoko, ang gusto mga inyong pedera di Sirot Tanor, naru gelapok sa iyang kaya tunyan iba na kapita di Biblia, iyang kaya mapia seminar ini ngaran sa ating pa. Kung nitaro si Allah Ta'ala makalimuon, masaligagaw, si taro niya tatapan ko ang galipag sa mga pipin. Nago dito ang mga tawag taro sa kapakatawag doon na ba ang bubilingan ko at ang galipag sa atin ay iba na mga rata sa lagi-lagi mo ko kaya miyaraw tak na ko saya naging kayang hutan. Sa tunalamatan ang kurman sa Allah sa kaniyan so kirak ko taroto pagbantugan kompleto bantugan so lang wana bantugan sa kaniyan na dunia nagusto itanong katawan usisa wana mauri na matatag na pala na nanak Allah subhanahu wa ta'ala. Sebab sa dia kaya apa mamakilig sa dalagi dai na kanaw balang wataw na tufikan wallah. Kanaw balang wataw na tiyufikan wallah sa kapakangil bagyan sa mabiyan. Na ino kasya minirampay inami babayami miyaswa terkas Allah subhanahu wa ta'ala. Agi sutawa tiyufikan wallah na ino niyan tiyufiki kami at dua miyaswa tunsu Allah. Nabi pun dalam tanu si Allah Ta'ala agi mo to kaptufiki nirtanu si kung kapinggil baka tanu di tanu ang gil baka si kung mga pipi agal baka ando lagi dai. Gitu siya pa ditanu galipat nagu ditanu keberayat na ayat na pinakamapian lagi mo tuan lalayo na ditano di kapakapagurad-urad si kung mga pipia ang mga galbo. Yun na isugo na kutan ko agama agi ang kanan anto ng iba na kapagurad-urad si kung mga pipia. Wasari'u ila magfiratin min rabbikum nasisa kuya ini watiku Allah so magfirah dari tafsir mga ulama nagyang kutuwa mga galba kakigawa ngurila Allah subhanahu wa ta'ala kigwa sa gyang kutuwa rila Allah subhanahu wa ta'ala dito sa mga amal ng mga pipiya na pedunay yung kaya dalagday tumok man na sisitan o aligitan o makapamakinig sa mga seminar adi sa ato na iba na batano dun na di marites kung mga turuan tanong o din na si kung mga siringan tanong anta kabatan di bantay sa mga salida si kung mga telebisyon kung mga sulawalay ada ba niyan mga pakay ada ba niyan mga ranta kapag ilang sa oras kapag ula sa oras gina ay man ang mga bagsami na iya kaya tunay iba na kapag itaw sa iya kay dunia o sa katanong kami marati na pananggila tanong iba ay kunutan tanong na subay ang ginawa. Alam mo na ay inunutan yan na subay ang ginawa niyan
na miyadadeg na miyakadadeg pa rin. Inu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na aya miyadwinian aya miyadwirtan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na tigin manay agi kaya hadith na miyadw ay sigo kita diyakin ya Imam Al-Ghazali rahimahullah. Jadi ko keripat na kunaya miyadw sigo mga riwayat lagi diyakin yan na usala ko kira. Ugin nasi sabi mo tama pamamubot ang yang ini ya Imam Al-Ghazali na tigin manay tigmanay sa mga kita ba atin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aduti man at tigin na ipuggelak-lak akan sabi kaya umata duti man at tigin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ipuggelak-lak akan sabi kaya umata ito lagi muta duti man na baganay sabi ang mutua dua na dia mutua itibang hawa dia mutua kapun tugun uti utaw si kubay adinwani ilayad na tigang na mutua langwan ayap yang bayayan na so bayayan na ginawa ayap yang paglagubiyan na so bayayan na ginawa ayap yang bagian na so di kesuatu Allah antara so ipukirarang itu Allah subhanahu wa ta'ala lagi Ele naman nari mo tuwa tawa hindi na abot niya susah boyang yan. Ato na hindi magagaw sa papikiran niya. Ato na hindi magagaw sa ginawa niya. Aboyan yan. Sa ko tuwa kitimtim yan, kipumayan tignan yan, kung simba si wala. Lagi lang mo tatigtan o sa boyan. Ainutan nari mo taboy yan na ginawa. Na ayan yan rigway. Yung mo tadi kasi pamikiran niya na yung mga di. Bisa dimudah na ngaya galabukan inu mga de ami ako dubedug simbayang inu mga de ona anak anon so abaya ko ginawa nagugus simbayang kau pagi so manusia na niya kanalai baya ginawa nah gitu ni kali ini dakap keribat utaw nakap kerusan yan sabab ko kalayan ibaya ginawa taman sa karena si bumiyaw dum sa riyan mo tuwa ato na ni bon akan gedebek samarata katero samarata kakomi yang pen samarata agi pa lay boya Ginoo bahwa lagi na ni pilidasan musik Allah subhanahu wa taala permintaan musik Allah taala siapa tanunian no nabu ilidas tanunian si mudalagi na bahwa ilan man mga bagsak yang kaya manusia doon makalidas sumrana apa teror na wayang apakah pembayaan na ayah buah kabayaan na langon kasusunor langon kadudunia langon baya ginawa kabayaan o di busok anak yan si Allah subhanahu wa ta'ala banda mo ginamya muslim sutaw niya aparatya sutaw na ayah na apakah pembayaan yan na subay lagi ginawa niya gitu sa bapa igi na napikiru sa sutaw keribat sutaw agi yung tandinyan kipar subaya ginawa niyan na ayan yan di mapakapangumbay ayan yan di mapakapangumbay lagi ba dia kaya meranaw na ayat tabiya makasapulo na igi na naparaw depan o pumanutulan yan o karibatan yan madak lagi na tabiya makasapulo na unta dengan naka pawamaki dengan naka ngaya di bibitira yung nasago na nakasinan udah na na personal na pagkagagin sa danga na lagi mo tataw na ayat pumanutun niyan na sumanga kanustaan niya makaribatan niya ino ang niya pikiran na pangumbuan na agi ayam mo riyak yung siya ngaya pagalitan mo ulama alim na si dia ngaya kataw wah, yang ngayon mutan, miya nagkakaroon na miya ratan sa ngayon sen. Kaya kung miya pigira itirustan, bisa lautan. Nalini man, dia kana nakanggalabok sa dusa. Malagid so, miya payat doon ako so biyang makaw. Na amay nga sa kanan, na bang akalak sa kapumanutulangaw. Kung madaklataw, nagyang uta dusa na apiap ni kay to yan na beruya mala dusa.
Baru yang mana dusa tigu mga ulama ame ka sunggal ka marata na aya ka pipikiran na proud go pen sa kira lingon gelbo. Madaglay tadi ta makasapulo na madi ngay sigo mga bagsatan. Aya ko dikatawan sigo mga bae di sila-sila uwi na sigo mga datu tadi ta makasapulo na mindagan sudah ide. Ino sa kambure. Oh, aya din ni turun na ipdali liam nagigino niya. Ino sa kambure. Isa ko mana yang Allahu Akbar. Lagi duda akal kian aku dinian ikalak swallahu ta'ala kian gelbukan yang sabu tamarata ay pugin di saniya na kata ni na bentugan niya. Na upama yang kuika aso may tuwa dusa na beru yang mana dusa. Na ay dakan ay pandapat ka o mana dusa ape manutud ka kumadaklat. Allahu Akbar. Ayam malu budak ibrida wallah dusa nagi mo tapian mo tahu ayam bumatawron nasira na swalota. Giti malu budak ibrida wallah. Tahu betul kan nama budak ibrida no wallah swalota. Gina manangan mga ladusa kanagi mo ta ni pagin di sanu tahu na ulinya nakagro kisi wallah ulinya tahu bata sa may no ta katawbat. Maru ni mawrila wallah subhanahu wa taala. Agi dia mutami ini rampai sa ini pagemudian ini pagendisanian ini langkap ya. Oh. Dia. Ayam mana na saktano na auditan mo pamimikiran. Na dia kaya lambo sa dia kaya mga umurtan, mga idedden. Aditan mo katawan ni ay kalaiya na madalambo. Mata na saktano niya kadar payman tong balago surprise na sa kanwa mata sa kanwa mga inami. Na ayang kalilid na bendo ko mga tiksya yung ay matatagusi na ayang kalilid na matatagusi din na 40, 50, 60 kalbatan sa may ito na kalawanan sa may ito. Yi matatagusi ya idid sa yung ay kalilimut din. Na upang makapagilaya nga ini na yung kay idid miyaw sartan wanto na hindi ba na umurtan. Nah di tanungan pagagaranto, di tanungan pagasiguran maka kumbabali ayah pernah lambe sigo da tanurun mausat na lagi dia sakan ami usat tanur. Pamana inon to din so manusia ayah niya pagidirian sa niya kaya dunia namin nirampai sa 50 ragu na ayah pernah lambe na 50 ragu. Yang buhay ka. Nah saudara di tanong katawan ni ay kala malalambos ibu mga idedden. Di tanong katawan ni kating nagkukagaan ay kakabit ano po siya ngay dunia. Nagitiba tanong ng pupuliguran. Kaaya po damiyan isi ko mga kitab. Apod sa mga panimbilan na wasiyat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yari po niya Imam Al-Ghazali rahimahullah. Sa utang kitab yun ayyuhal walad. Natin manaya man jawaza al-arba'in wa lam yaglib khayruhu ala syarrihi falyatajahhaz ila an-nar. Pada sa mga wasiat na panimbilan natin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saan sa makalawan so idedian sa 40. Na di kaunggowan di kalawanan di mapugis ugal bagian nama pias ugal bagian nama rata. Allahu Akbar. Namiyari paradu antara kami siguradu antara romiami pemakanita tu pengasakitan ayat berpaian na sunara kajahana. Allahu Akbar. Malong ako nang gede-gede yang kaya igira perumusan kasum yang gelebek kamapian. Nah, igira abangan pia gitu so ini dengan susah begirun na ayat nakalilid na dengan ketusan. At iba ka di pakaturo. Nami nga so kaya pakaturo ko manusia. Ada niya panmisong ka dugo kaya pakaturo Rasulullah. Anta kada niya batayar mga ayat na mga masnun doa. Nami yan habis. Daba na sa kumunin sa kaya muta katuturo. Ayam yang argergen namanya katiru na ni pakaturugin nakabara siya. Adi ka mana igira atiru na dia mutatintan wa minisong kadian kita kaya pakaturug Rasul na kaapi apan kadaan sa tanud api apan tuturugan
Naku begitu nabelas mananya namanya gelebek ya. Sabu tu akatuturugon min yukitian sugia pakaturugin ko itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nami kasutaw nami akaturug na nakalilid na payakang boya iyak man na subino niya. Madalla ayaw buo pamikiran yan nasa naturug na piyan tunad niyo kita kaya pakaiyo yan. Uli na piyan tunad na ukitian tunay niyo na kaya turugo. Gitu mabisa mga pagkasan, mga babayami, mga inabi. Nah, dia kaya kau yang uyag sa dia kaya tunay niba na ingit orang. Dia na nga Pilipinas. Tabi ta makasapulo na upang makapagilihan na sa mga dator tano, sa mga bairang tano, amiyada si kapagmamanguda na igira pupununusan niya, sa kamuda niya. At akasuki pag-eskwela niyan na ay betul niya noon na high school life. Apa so pag-eskwela man doon? Na tigiran na samantala nga tigiran lagi kay oras kay man to kayo. Ino ko na tigiran high school life. Niya buhay ka. May gadi nga mataw ba tagi nga na di ditiro na ni paglay pa. Pera ragun. O 10 ragun. O 5 ragun. O 3 ragun. Na kanabanan ato na ni ba na kanabanan pakalilipat ni nagu kenaubanan atau ni diba na dikatawi wala kapaled na nan midadaptar o mga daptatan. Napagsawa siya ito Rasulullah apo benutul bertanu yakin Imam Al-Ghazali rahimahullah. Natigin manai. Tigin manai. Inna imra'an dhahabat sa'atun min umrihi fi ghairi ma khuliqa lahu la jadirun an tatula alaihi hasratuhu. Mata na tigyan asutaw amaw saryan so orasyan inna mra'an dhahabat sa'atun min umrihi mau saryan na tigyan so isa ka orasyan ko kanaw bagiyo tuy kiadnon wala subhanahu wa ta'ala na niya kalaya-laya taki pemboman niya nun ipsindit niya nun sa anuman na mo. Niya kalele. Ilang manuto ka, isa ka oras. May pandapat ka ko 2 ka oras. May gida ka ko 3 ka oras. Na how much more so saragun, 2 ragun, 3 ragun, 10 ragun. Anda ka dikuha miyang buhay ka sa isimbag kasi wala subhanahu wa ta'ala kung kailangan nga si umur ka saan na inusa. Allahu Akbar. O di tanong taubata sa mga kanustaan mo, sa mga karibatan mo. Itong anay, ang tunay ni Iban na piyak kalak-kalak suka pakataling umasa, ano nga na mauri. Itong anay piyak kalak. Ay di mo to ano nga na kanaw ba lagi. Agi kaya katatagutan sa nga dunia. Ay gira na sutig tano adipindi sa experience. O di na dipindi sa kalamya pagumurutaw. Nakasaslaw sa lakaw di sa lakaw. Nakairo naknabaya pagilian na pilay niya pagili dumanisa. Mukhang makasisagya nga dunia na ayang kalalema nakapupugisaw tao o padiyan igira ito na iba na pagamadasiran kwa niya pagumuriran sagya nga dunia na piniro siran na pira idedega nasisagya mo to alungan na niya kalala kakilin o pakaisyo ayay pag-isirap tanong na andal ka inusar sa umur andal ka inusar sa umur malam ako nang degda aya pitero sa iyong tabit kita no kagi na isa ka oras amaw sarutaw o kanaw bagitu isa ba pakiad non Allah subhanahu wa ta'ala nang niya kalaya-laya takipumboman niya non nakipusindit niya non sa anuman na hari kiamat. Allahu Akbar. Nah masa kita pamana pamakabetan pemagito nga bibian atong niya masakit oy aya kalilid na kenapa matag isa ka oras sa kilang si mga umurtan ayira na ragunan oy na inutan ba pagusar sa malata sa pamikiran kagi na di kita no da pagawatan lagi nga dunia di kita no na upama ka malaya taki pisnit na no ko isa ka oras na lubiya mas malaki pisnit na no ko saragun. At nakito nakasun usara ko na dit makasimbaya. At nakito nakasun dudura ko na dit makasimbaya.
Ada penasiya gada puluh ragun na di depan puasa. Api apa namanya masuk apa puasa? Udi na bulan na Ramadan, nagad nakalak yan sa kapembuka yan. Agi ayak api pikiran yan nun. Ayak api pikiran yan nun. Nato na keridesan yan, udi na belaskan yan pangalidas ko kapatid. Udi na ayak api pikiran yan nun na mati pa. Surga yan. Allahu Akbar. Nagiya mga bagsami, mga inami, sakta nung na pagbiatan tanong pagkatad tanong sa mga ginawatan. Pagkatad tanong sa mga ginawatan. Nalian naman, yan ka na nato na iba na tigtan mo kapupubog sa raw tao o oras yan sa daban yan rarantak, daban yan balik. Nagina ni toos sa sutaw na ipkagud wala ang taka di masusuat so wala sa liya mo ta ori pening. Yan api ang aking leader na ika siya ko niya punjabo ba na miyan ika ko sapo o tariti bagiya kaya pagaliwi mo kan mga tumar katan o rasul. Ito na ipaganay agi ikatan o pagaliwi mo kan kiyan man iya alamatu i'radillahi 'anil 'abd ayat tigin na toos sa swalla na ipkagudiyan kerantan yang seorang penian. Istighaluhu bima la ya'ni. Nabi yang kotua sutau, dia kotua seorang penian, nasi iskan yang mabisi, sabi yang kotua ada araran takian, ada belinian agel. Nah anda ni su manusia na ayah kaitung anian ko orasian, gelbekian nasi nian minirami kuda pakai dia. Nah tanu dingam yang bui kau pamakasakau tu, niya lapis. Patut tak apa kata gue tekan na isditekan dan ingin nutup bebelingan. Oh. Ka aya bisa terus sa manusia na ipkeguad na ipkerangitan Allah Subhanahu wa taala. Na si romyamig su orasian kaya bisinian wato na ini na kenau ba ipkebebay awal agal bak odi nabi ang utagal bak atigtan wada banian bali da banian pakai. Da banian kekuaguna sa anong anamaw. Iya. Dia kaya upagusetan no napaled na yang manunumpang sa liyang uta pitirutan mo paganay kapakan baya si kubaya Ginoo. Eno nga kiramig suras ka ko wil pakada balinian. Agi ay nunutan ka na subaya Ginoo. Ay nunutan no manusia nagi ang uta baya Ginoo niya. Nagi siya bapan sa ato na kaya ribatian kaya nusan Allahu Akbar. Dia kana nato ni iba na piano tubla kan. Na dia sokda nanan asubar akal. Tigman yang ini Imam Al-Ghazali. Agina natin dia natin ng nasiha. Wa hadhihi nasihatu kifayatun li ahli al-ilm. Kaya sokda natin yan miya kaampalanan o adna mga sagutin. Kung makasaktan na siya butan o pipiyo to. Na umiyog swallow tala na ato na iba na niya kaampal ratano at tuma na wasiat ayan na napianganitan. Ayaw ko na ikadua mga bagsak. Ayaw ko na ikadua ipagkalakala ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa giyang kaya umatiyan. Nagyang ko ito tulul amal. Kanaba ayno ka bilhamzah. Eman na tulul amal nagyang ko ito kalayata panginam si dunia. Kalayata panginam si dunia. Allahu Akbar. Sabab sabi ang utan nga iyan sa kalalairon ko dunia na ayatin diyan na asara makasukat na apiyon miya dusa, asara makakan na apiyon miya dusa, apiyon miya dato na apiyon miya dusa, asara madato na apiyon miya dusa. Allahu Akbar. Agigi mo tulul aman to nga na yung malayat at panginam si dunia. Da mapapadala mo na kapangin sukor nagu kasusuat sa ginawa niyan kung ani napiyaging bagyan ng Allah Subhanahu wa ta'ala. Nagina ni Isa pada mala kapkiribat aging mutaori ng Allah Subhanahu wa ta'ala. Oh. Nelen man tabi ta makasapul o. Naigira na sa manusia na aya sipatian balabog yang meranaw nagyang tadi niya nga kapeno
Agimnya kalaya-laya ta inamian. Natigin man iya upama kaad na gatos ni bumian. Natigin na wagi masakamit may isa ka milyon no, mamilyon natigin na umadu ka milyon na matalo ka milyon na tama sa kalaya. Owa. Agigyan mo tadi niya nakapangiso ko. Yan mo tuwa na iba na tabi makasapulo, tabi-tabi mo makasapulo. Nami ang kagawa. Natigin na wagi mature man ako. Nakagi yung mature man, natigin na wagi yung makonsiyal ako. Nawagi yung mabes mayor ako. Nawagi yung mamayor ako. Nawagi yung mabudmibir ako na tama sa ato na iba na magubernador na plano niya, uli na pulaw na niya manot. So at natraki yan sa timan, natigin na umadua, umatalo, umapat. So at na motor yan, natigin na umakatirak ako. O kumana pa na, imana. Dan na problema ay gira, ato na iba na piyakalan ka, wala surisigang, ano rin miya ka piya, miya usar ka po agama. Uwi na amay kagi mo ta miyak wang ariski na di nga mo man mo sar pura pengantapan no. Nami amui kan na kenapa ay pagisir ka sa mo to alungan na pirita mo ka. Ay pagisir ka sa dia mo to alungan aka pengumum wallahu taala na anda kami sukat na gonda nga pinges to. Nauna o pamakabatan udin pagiksamina sa mga ginuotan. Nah, pedum lagi yang kaya mga bangsatan usag yang ngaran, tabi ta mga sapo. Nalalakaw na pakaisya, yung kaya mga ingatan na ipunik so mga pakaisya si kung mga walaitan, mga turugatan na ayay susurat na pakaisya na pilda penuman isa ayay matatagurun na andal kami sukat, so tamuk ka, nagwanda nga pingas to. Ikadua pakaisya na andal ka inusar sa umur ka. Masih kena raming pada sudah watang tabulpin kamalnos lagi nga kadawatan. Masih kena ika mamalaw tawa ginawa niyan mismo. Ikaya yan iba niyan pilda pa agi mo tasurata ando nga inusar sa umur. May padapat ka sa mo to alungan adud na bang aruma peduma. Adud na bang aruma peduma. Allahu Akbar. Nagi itiktan wa ato na iba na sumanusia na ayaw buo pag penoron. Ayaw buo pag penoron manusia nagi nga nanalupa. Ya ko ba sa mga ulama may kamate agi mo tuwa taw na indes-des ko nagi mo tuwa lupa sa katimbuni ko kuburian. Ame ka masakas ko nagito nagpuno-puno agi mo tuwa. Allah. Ilides tan wallahu taala sa agi mo tuwa tawa tunay di ba na di kumsran. Ya mo tuwa tawa di penalamat. Nabaluin tan wallahu taala padu ko mga uri penian akipan na nalamatan si wallahu subhanahu wa taala naguki panananggila sa mga dosa. Gina ni katimbelian. Gina ni katimbelian akapo alidas tanu sa dia mo to ipgawan tanu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ibatan mambedan. Nalani man mga bangsa. Pala bukan tanu agi kaya kataubat na ilot-ilot tanu. Ay gidayor. Agi amay kalitan ilotan. Abatan din ato na iba nasa subita. Nami alangan ni nakapun mga surgatan. Uwi na isa lang nadigan magkalak ka pala palitan ng mga surga. Ayabad na usto na sumya dusa. Napang-auto ko narakadyahan na. Nasa miya dipindi ko kala yan ni dusa. Nagusto ka ito yan ni dusa. Okay, nasan sa tawa mirate, miya kadagdag hadith, Bukhari, Muslim, tungan niya madagdag lakap niya mga sabda ng Rasulullah. Sa tawa mini sabutian la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Aya penuh baya muria materuyan. Na insyaallah na pinggaran turan Rasulullah pa surga. Na pala-palatan no rumya kater. Besan ni manggawin na turun tanwa saksian tanwa dedna Tuhan na simba na inutan na swallow subhanahu wa ta'ala. Nagus Rasulullah na subu walau ta'ala. Na sabab san na peratiya tanwanan napaka surga tanulang. Uwi na ayos pa tigtanwa di tanuron kap pabelian. Nasumya dusa miaribat ay katia ikidniya sa diya mo to ato na iba na neraka jahanam sa kasumarion walau subhanahu wa ta'ala dakap ino mga di pinapiinon wala napakalidas niya no nasibu to miya dipindi sa tangan walau subhanahu wa ta'ala kabaya walau subhanahu wa ta'ala itib betul sa tahta masyiatillah sabu sa kabaya walau ta'ala ayes walau ta'ala na ditanu kipa arkas kanan ipa apa sabu sa pangasurga niya
Ana beserta ni pemilihan antai pa surga antan. Jika pagi mo tahu naraka kad nagi. Sekarang nami ada deket nagi, mia kafir kad nagi. Itu kepangan. Ame nami beli tu ger lagi mo tahu katero. Eleni mana mo tahu katero Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Idza qala ar-rajulu li akhihi ya kafir faqad ba'a bihi ahaduhum. Igira ko natigo Rasulullah lagi tero no mama si ko pedian hai kafir. Ini amanat. Na ame kagi mo tahu Pia betunya sa kafir na dirun dumai tadi mo to kap betunya no sa kafir kada mabeger. Akatiba yan yan ulina ada mabegera kabenarian no sa utag ini betunya no sa utag di gepakaya basa. Na ame kami na kagi mo to kater. Na sabab kudan yan kada sa utapi terwano. Na beli tuwag antara kesu yan mo to kater na si kesu iko mitero na si sa pangilailan wallahu taala na sa kanya ni budala antara sa kanya ni kafir. Oh. Nagi titigtan mo di tanong pagi surga so antay pang surga nagwantay pang neraka asya ng santangan wallahu subhanahu wa ta'ala. Okay, nabigan tanong wala saklu. Ay ini bagai tanong wala klu na kapan nang gila. Pamana bigan tanong wallahu ta'ala sa takso pama ame kagitu maswa ame kagitu sifat tanong ame kagitu inggal pakan tanong na umig wallahu ta'ala na niya sigu na nakapaka surga tanong. Oh. Atong lagi yang kaya turun Quran. Udi atong lagi yang dia kan di panutul. Nabi na so kalaksi wallahu subhanahu wa ta'ala. Gina so kalaksi wallahu subhanahu wa ta'ala. Ngayon to. Nakagi ayamnya di Quran wallahu subhanahu wa ta'ala. Na ayat ini wallahu ta'ala at tiada bedan ko surga nagina so mga tao amya manang gila. Ito na pinang gila ni Yan ang gila so mga ladusa mga ito adusa. Uwan. Yung tapagan niya yung turutan ng ayat. Agi ako paganitan wa po. At igual ta'ala wasari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ard uiddat lil muttaqin. Dito sumpat yan. Pagura-dura diniwati ko Allah. Pagura-dura diniwati ko Allah subhanahu wa ta'ala. So magfira. Apa sa tafsir ng mga ulama pitirutan wagi nagito so mga gelbak ang mga pipi akigawatano sing wato na iba na higawatano sigurila wallahu subhanahu wa ta'ala. Napadunay agi nga kay gelbak atano sa nga seminar na ugi nga ditan ugi ka pamamakinig sa mga usen wa wallahu subhanahu wa ta'ala insyaallah ta. Wa jannatin nagupangura-dura dinhi wati ko wallahu surga. Ayat mga kabilang yan arduhas samawati wal ard. Ayat wala kabilang yan na delagid sa kabilang o mga langit tagusulupa. Delagid sa kabilang o langit tagusulupa. Ayat man na gib sa diyan kaya surga na mino sa surga na isa ka dunia. Allahu Akbar. Dito ka pagpag-share tanong ng mga ulama. Na malong mga gede-gede kaya yang ayam ya kay tweet wa kapipia ginawatan wa sa tanong mga marana. Andun ni kapag ako sa sugayob sugayan maestra dinggilbog sa opisina antara politician antara dinggilbog sa ano na iba na mga puda agency antara ganisan o di na purpose. Miya ka sa ayuda. Na andun ni kapag ako manisa sa pirang na umanisa na miya pikirin na provincial. Pagura-dura zero vision. Odi napsuja illegal jangan na mga tetenggoder pa lagi dagaysan. Ada menapgo tanan manu napsuja kagayan. Ayaw to apa ninti kalian na an kerenggi manu. Opa mana ini tapi yan may pakapipi gino niyan. Agi mo to kiya sambraw na airpon na miya baya-baya. Na ipaguman yan nagi mo to amaya tigiran na tigiran ni dita po kada po sa Aerovision. Miya len ni wa mo muda makauma sa Aerovision. Oh. Na ini tapi nuto tawai kapi pia ginaw niya nabi kung takapakasungin sa niya mo tuwa may tuwa derpa aya po panagakawan niya no sa pumasaan niya nakibeda niya ang libre kibeda niya naknap no ba lagi da kaya pa diyan ako luwa araw na din na ako luwa sa jar nga nagitun ni kibeda ko inon tapo na umiyang silsira napiya pan magsil na sa tago no arga nagitun fixed price Ugin maurip na wala nagi mo to surga
penutulan. Upama lagi pukusi tanong na benda taman sa mga pasatero na tanong di useng. Na nino apelisido tanong sa mga gaga. Dia mo ta surga ay titira ni Allah Taala upang surga niyan. Apaki pagura-dura niyan. Na di mo pagabay na nga narubijon. Di mo pagabay na nga dunia. Oh. Lagi yang ngaya dunia mau ri Allah Subhanahu wa taala na daru din makatingki sa giyo to antun ni bana kala giyo ta surga bagi Allah taala na giyo ta kapian yan si kwantun ni bana ipapatag niya sa giyo ngaya dunia. Apa mga pangilian na isa ka dunia surga anak na Robinson upang mga lagi dito sa oh upang makaad na mga pipiader pa di ka pupasiwan si surga. Na ino mo pugbi ng anak na Robinson at tigtan ayaw mo ka kuangaw na pamasana ka nagi ang ta surga imugir ka wala na lang nakilingaw na palapalaya ka din rin palaya ka din rin kana baru-baru pamasana ka kau tulangon ini bugir kau tulangon wala subhanahu wa ta'ala na minusut wa surga imugir wala ta'ala ko pa surga ni na ino nga piligitan sa surga ko mga pediga ada na kelbat ko kala akapagagaga wala nagusuka pagagaga niyan o kaptu kidan yartan ko mga surga ibigin yartan ay mana o mga surga kami yang buwi kan na ba yaki agawan na sa surga na superdega na ino na ipiligitan sa surga aw bisu mga surga kan nadad na miyan lebat amay tubo ko kapagaga wala tala kapi atukid na niyan sa gagay sa kabiliw na surga nadad na miyan lebat ko kapagaga wala dan na miya salibut wala o ori pa niya na may tubo iba niyan inagawan sa surga at ginagi na lebat nung kasi ibigay kaya kini nga surga yake di ayamana nagi mo tuan tunay ni ba nalim wala subhanahu wa ta'ala na tungan yaman nagi titigtan wa ayaswantan wa saktan wa amya maratye saktan wa mga maranaw o katatendu yan sa nga tunay ni ba na mga muslim sa nga Pilipinas. Nabatan depakan asu gagaw tanong upatin. Aya piura mapi amiratye. Aya piura mapi muslim nang utamalay gagaw na malay awida kan ko pedian. Kana ba makasarili? Apa makasarili suwaga man ang mga sumbayang nayaptero na kana ihdini. Kana ba ihdina? Na sabab ko swalla na tantu-antu ni ba na maungangan na umantan duduk sembayangan ayat betian tanu Fatihah nan dudu nagi yang tua ihdinas siratal mustaqim torwa kami ka sekami langon nabe sekabu kami yang bui taman sagi yang utapang ni kan ayat ko natigu mga ulama amakana lebih pang ni na igira pupumang ni tanu na pagpedetan orang susala ortan aya mana na berang komentan supang ni agi yang utapang ni tigu mga ulama ami kau kisarang ko mapang ni na di din tarimaan wala supang ni nga ko pedega sa taman sa di kadaan pakaw na wala tal. Sikrito agyanan. Basta adna pumang ni nakabaya ka mga gagaan nakatarimon wala na dingap sirili. Pagada lang asakan. Nabasa ka. Sa lagi dagi yung tanda wan Quran ay Allah na turwa kami ka. Adi turun wala tal so ini pang ni nga sa turwan no digan yan do turwa. Allahu akbar. Nagina. Ayaman na mga bangsa. Na tigtan wagi mo tuwato na ni ba nakapipi agina wa utaw na miya kay tweet. Oh. Nagiti sa bapa. Gi mo tuwato na ni ba na pugusin tanu surga na ayatan mo pagintiris taduan. Nagi mo ta surga miya kalala. Gi mo ta surga ato na ni ba na aya kapian yan na demi pansir ko pamikiran dan may layong mata dan magda mo puso ay mana demi pansir ko puso tau dan man tangilatan muta kapian yan ay mana apia peni kapasang yan ikaw sa iko surga a manusia wana puro tenam ya kapasapasang ikaw sa iko surga si kumang ulama nanguto aki imajinangon ko kapken gangon na may layong kamasan kasusurga na lawan pansakap ya ko kaya nagangon ko katatagu ako dunia. Nagiang na surga manguripin walau tan. Na aya atiti lagi dansa. Ino pigira orang lagi para makasigura dutan. Nagi sifat dan ogi suundan. Na aya piti lagi dansa apiri para dunun walau subhanahu wa ta'ala nagi na sumanga tawa mi manang gila. Uiddat lil muttaqin. Ini senggayanan antara nanayawanan ipiri para dunan natigu wallahu subhanahu wa ta'ala san ko mga tawa mi manang gila. Atau naik benang gila niyan
Miyan ang gila sa dusya. Malamay ito dusya. Dia nga sa gila na upang makapura sa ibarat. Napada ibarat pag-usar na gira ibarat na gira nga sa gila. Kalak aya pada pumanaw no kalilida maranaw na kalak si walautan. Ay taman sabi nga kalak si walautan na diga makapunang gila sa mga kadusta. Na upang sa ibarat kosul dagi mo tuwa isa ka truck, uli nga sa timana truck, nagi ang tabrik yan. Yung tuwa truck, napi-kapian yan iparas. Api apa ni kabran yun kapi nakabagod na truck. Api apa pinakatapog na line. Api apa new model. Api apa ni kabagrian aircon. Api apa ni kamutian. Api apa ni kalamakumang untudayan. Api apa ni kapagabili baga sa kapian yan design. Kok suldi na gusul leon ni. Untuk tinggal wa interior agu. Oh. Exterior dia kota suldi gusul leon ni. Na api apa ni kapagili yang sa kapian yan. Na andib ni kakwe ng sa break na masing na diyon mga magdo. Mano nga magdag daw pamakaan na traksan ay pura desa. Napakagilo sa isang tanong mga bangsami, mga inami, mga babayami, nakotos mga trak ko sa iyo, na pumagdatanong mo asuntan sa iyo mo to ay sadar pa, at na bagi-bagi waris. Uwi na niya nga na mga trak na mga break yan namasing na pibitiretan, mga pibidingilatan. Kung natintan mo ako, tanog na kilalan. Di tanong siya mga raw magdami kagi. At yan doon ni kapakalargan yan na baybay. Doon na bunin break. Nasipir niya ang tamang apangdo. O pamakaad na mga subida pagukitan yan na masig na si mapuro siya ang tamang aladun. O di mini diesel, o di mini ropa, o di miyakras. Nasimyo, lugsari nga ng mga didelma. Anto na iba na mga didelma-derpa. O di na kakaratigdan. Nah, lagi dengan sutawa ada break ya. Lagi dengan sutawa ada kalkian. Lalayo nakap kisusungian, lalayo nakap kirumpakian, na mirum parumpak dun sebenar ko mga kadustaan kagi ayat na miya pumas ko kap pagitaw niya nasukan kwalotan. Ya kasay barat sa truck ada break ya. Liaman lagi yang utama yang masero sa city limit. Nagira miya ka branch ito di na nami kopi anu na piya kadyan sa utat truck ya. Nandun ni manok yung bukan ng utadre binang utabrigan na miya girawa dawari makasabi-sabrigan na pumiro ni ng utabrigan na pugumbakan niya. Napia doon yung tiro sa utapasero niya nakapatakan na miya na juga pa kapatian di namin itama. O punay yung pati sabrig na sila may biyar niya ng mga pangbo. Allahu Akbar. Nalagi dito. Ayaman na nasutaw ada berikian. O di nagi ang utataw ada kalkian na miya kasay barat sabi ang utabrig at trak at tigtano ang takasutrak ada ban yang break. Adi tanurun pengaraw magda. Kita tanurun pengaraw magda. Dia kaya kalak si wala mga bangsa. O di nagi ang kaya mga tao ron ini dia lagi dua laut taala surga yan. Na ini rupa siran wallahu taala ku Quran yan. Kebubayan niyo katukawan niyo antay niya mga tao. Natosin ni wantay niya mga tawag yung kaya ini rupa wala asirang una tigo Allah ta'ala iputun sa mga muttaqin. Nasupatat nabi kaya ayat ambati ang tanong na biman an rektan wala bigan rektan wala sa maana usayan wanto na iputun sa miya ng gila muttaqin. Wanto na ipitir wala. Bigan man iya alladina yunfiquna fis sarra'i wad darra' والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس. Siran otomatik wallahu taala sugi siran gesto. Melagidu kasih singkutan siran, kaluluwagan siran lagi siran gesto ko mga tamu kay ini beri kiran wallahu subhanahu wa taala. Di siran penganugun ko anto ni na rizki ini beri kiran wallahu subhanahu wa taala sa kang gesto eranon ko agama. Kang gesto eranon ko agama. Nah gitu. Tapi aswaga matanu na aya inindo niya naktanu na aya pagundutan tanu na gino tua siran mismo mingges tua kena ubaad na iinam ni ranasukay. Ittabi'u man la yas'alukum ajra wa hum muhtadun. Ono tini wa tigu Allah so siran tua mga tawa kena ba aya arab niran aya tutunto teniran nasukay. Wa hum muhtadun kasiran na tigu Allah imatutu. Siran ikisa bapan sa kakituro iyo. Saktan. Agi yang utama ngatawa, kenapa ayah diran di kanggil makasih ku agama? Nah kenapa materialis?
kenapa adna antapirano atau neni benakan dunia gitu semua atau awad na masuk atiran na alhamdulillah na udah masuk atiran na alhamdulillah na aya pinakamala kapupo na lamatiran wala na iram yakang gelbok sira sa mapia apa kan gaya guna ko sana ko bisa gitu manimya guntung gitu miya ko mapia aya pitur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ada le hadis apa nutulan dia ko beribat na kedepan yang ada Rasul Hibban na ya kuna miya kapia-pia umina miya ko mapia atau tibu Nabi sallallahu alaihi wasallam wa khairun nas anfa'uhum linnas aya kuna miya kapia-pia atau sigu mga manusia nagi mo tapukan gaya guna ko sala kau bisa wa inu yang kaya siya gini ada to panuro na makabibili ba koron isad na iya dinen katawan na na kailangan na dato ato na iba na makauugo pa makalululaw pana malulaw at tigtan masakaw ko api ang tawad na ito na iba na dinimimbaratan mo na isa na nato sa mga bibiyat agina na nga na Peter o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na ginanitax naliliman mga bagsak ayaw ko na Peter o Allah subhanahu wa ta'ala na gito at iyan sa mga tao ato na iba na gisiran gusto kung malagid o kaluluwagan siran, nakasisimpitan siran, nagugiyong ta mga tao na ipada sipatiran, wal kadhimin al ghayza wal 'afin 'anil nas. Ikakanta nila na. Giyo mo tuwa aaran niran so mga ganiran, mga rarangitiran. Kenapa sibu mawaraw ko padiyan na? Agi nga maranaw na tabi makasapulo na sibu mawaraw ko padiyan. Uwan, sibu mawaraw ko padiyan. Nayak tabiyan na pisipatian agi uta kawaran yang kupedian namanya berai penatun yang iba nasibu mawaraw ko mga muslim Allahu Akbar na aya bisa mapi ya aya bisa betul sa muttaqin nagi mo tuataw antun na iba na kekentalan niya nagi mo taganin niya aaran niya so tagiyan ko pedian apa gani niya na muslim na aya sipatian wal 'afina 'anil nas nasakanyan na malay kanapi si madaglatao madagli kabigay sa lugar ko sana kau di sana gitu betul sa muttaqin apakah surgaan walau subhanahu wa ta'ala nah gitu titiktan o abatan dindi penanapi pengalatan so pasinsyatan o lugar tan ko peden nalaman ayat pia kau rin wala sa gimo tuan tuan iba na isa ayat yan natina wallahu yuhibbul muhsinin. So Allah na kebebayan yan so mipipi. Ayat mana dia kana na mga terus antara sifat tapi nutuntan na mga sifatanan o mga tawa mimbibilang ato. Mipipi. Asiran so mga muttaqin amya mananggila sa kadusta. Nato na pala sifatiran. Ate so Yi pengalatan urung sausel. Walladzina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum. Nagutigu Allah subhanahu wa ta'ala. Nagususiran tu atigu Allah. Aira amiakan gelebek siran sa mga rarata ya kasisingay. Odi na miya limiran suginaweran. Aw zalamu anfusahum. Yang akala lima sa ginawa na pada usayan ng mga ulama. Agi-agi nga akala lima sa ginawa na duti man napapiudaro sirtan. Duti man napapiudaro na lumalang kapat tigo mga ulama. Gitu so, kibagakan niyan, kung galabakan niyan, kung mga simba ko Allah Ta'ala, na aya penggalabakan niyan, aya agi niyan galabakan na so mga lalangan na isa sa parwa Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Nagiti kapipagakan Allah Ta'ala kung ginawa niya. Na pada ito na iba na klase abunta lagi kaya kapipagakan Allah Ta'ala kung ginawa niya, na amay ka suharam na piya ka halalian na suhalal na piya ka haram. Gina, isa na nato na iba na mga klase madaglay na ditano pula kayan mga loy mga bersa. Siran to atigo wala so igira miya kang gelbek siran sa piya ka sisingay nagu igira man to atigo wala amya lalimiran sumagi na wiran. Zakarullah nakatusan nila sa Allah. Fastaghfaru li dhunubihim. Nabi mo to ato na iba na ya ribatiran ke usiran na pagkumang niliran na rin asik walautan. Wa may yaghfiru dhunuba illa Allah. Bagi anta wa ibrilla kuma dosa inunta na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun.
na dinan mabalinganan natin wallahu subhanahu wa ta'ala abi mo to mga karibatan nila kadusta nila asiran na kataw nila gitu nila diran din pembabalinganan abi mo to kadusta nila karibatan nila asiran na kataw nila andun ni katulawin ako kadustaan karibatan yang gelebokkan na pananggilay ibang kesusun pananggilay ibang manggelebok pero tadi itu kagawin perwasa dia kaya mengatawa pengasur dia kaya muttaqi mau penuang atau dia nasi Quran lagi bisi pengasur uiddat lil muttaqin ayat apa betul kami ada dalam ayat nah ayat mo pagalitan ron nasa musa kan budak ka sa butinyo na musa mga gagawin na ako ya tanong na pada pagabagron nabi nga timolotan wasari'u ila timolotan wasiqal ladina taqaw rabbahum ila aljannati zumar ame tin wala ka idendem indulum agi mo tamang atawa miya manang gila sa dusa si ko surga asiran nakasigurum ay man akin dulugon kira ko surga na aya berubah sa tanurong na bets kasigurum ko akin dulugon kira ko surga nabi mo tamiya biro sabi mo to ayat atibu Allah ta'ala الذين اتقوا وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا dia waktu amia biru umang uri penolak lagi itu semua muttaqin amia pada makiran su takwa anak si Allah subhanahu wa ta'ala namia nang gila sirasa dosa sakal ayat sakai itu ya beauty mana tahu pengasur sama nih nak nam subah ayat tak sampai nam subah ayat tak sampai pengisi usul dengan ulama Ustad, alima, ustad, hafid mubza Quran, udina tabligh, udina datu, udina tunai dibana merana, udina Arab, udina nganinsan tunai dibana mata tendu, tunai dibana grupo, ayah bisa tunai diba nak kualifikasi rumah atau apa surga muttaqin. Oh, apa yang diulang? Apa yang kenal baka alima? Nah, ame kasana miya pada mereka udina mimben ka tahu amana nang gila sadusa na umi Allah taala na pedega sadia mo tamang tahu api gila gila Allah taala usul ati di mimben ya upamana anfira tital uba yang upa asul kana sumang ulama magyukeun maya upa asul kana sumang ulama di na aya pa asul kana sumang ulama amale kalak sibol api ulama na ame kada kalak yang si Allah taala napa kau tepung narakajihan? Apa ya ulang? Sa taman sa pagkali ko mga kita pada takarian, ayah paganay, apa ka narakaan na sumang ulang. Dakang gunay su ilmu ya. Dahil sila paging gunay walau sugunatan. Ayah penuh ba, ayah pinggil bagiran, nasuka dustaan. Tapi perupay nila suka ulama ikiran, kaaniran makal sumadak lataw. Perupay nila suka ulama ikiran, kaaniran mi pilalalim, udin aniran mi pangakan, udin nanganinsan, ansiran mga dudusa. Api yang kau lamir, la haula wala quwwata illa billah. Sugihan kaya tu ni ban naka surga nak kenapa ini dipindi sa sumpah? Kenapa ini dipindi sa kapagbuk? Dipindi isa tu ni ban nak kan ketanuk wallah. Oh. Suti ko mga ulama kenapa ya ipagisir kamu pun na piray minilangag ka Quran. Aya ipagisir ka titu sa ano to na piray miyang gelebek ka Quran amin memorize. Piray miyang gelbek ka Quran ng ayat Allah subhanahu wa ta'ala. Kaapiapan minimores ka lang sa Quran. Nami ka dalabong gelbek ka. Nakamo to ay pagisir ka pa. Isumarer ka pa. So ay piro ka pagalides ka kung naraka jahannam. Nasuka pa ng gila sa dusa. Napigilas yan. Nasaktan ng mga bangsa ko ang mga maranaw. Nasukiyaw sayaw ng mga ulama tanong sa kaya pa magugupay ka nun. Balasan siran wallah. Pia magugupaan niran musay so mga kadustaan, mga rarata agalbak, adi ka pa kaya batano ke subuh. Tungan yang madak lam yang nagtanong. Sakano si isa tunay ni ba na amin bahak. Nakapakay terong ko amia titiran na mga panin ni mina. Na sigu-sigu na dua ko amia kada-kada lari guru ami. Adi so ko amia kada-kada lam yang nagyuko mga ulama tanong amia kasim bisa bisi ang mga pipi penika pa magusay. Mga tunay ni ba na rarata agalbak adi ka pa kaya bab kesuku.
Naliro pun na sumanga rarata katero adi kepakaya ditero. Naliro na si pisang yang liyo wagi yang kaya derpa salah kau sumyang anu giusi na sumanga pada derpa sumanga pada seminar sumanga pada tunai ni bena mga mahala mga masjid sumanga radio station sumanga television na kinigtan ron sa usayan o mga rarata ada patapoy ng gila. Ayaw ko ipagumanak nun na may tubo insyaallah ta'ala. Ayaw ko ipagumana dia kan susunin so piago serarkan wagi tut ni tatarostan. Nas so mga ulama tanu na miyaw serar tanu so mga gelbek adi kepakaya penggelbek. Miyaw serar tanu so mga katirwa penanggilaan. Benar ayaw di benar? Benar. Alhamdulillah. Na ayaw ipaguman tanu ron mga bangsa. Na ande manaya ikasya patanu o mga amal tanu na gusto mga paratiatan. Ayam ana dia mo tua ya pananggilay tanu kung mga galabag ang mga haram agus mga katirwa mga haram na masampurna matarutup asu mga amal tanu na matarima nagiya kaya anto na iniban na pag-usayin tanu nagiya imiyak kalala sendud sa di ka kitarima amal anto na ini na pag-usayin tanu sebenar so kapan nang dilai ko mga rarata galbak agus mga rarata katero na aya datanuron kainang aya datanuron mainang ka nagu aya datanuron ato na niba na katoniki bibia nagu miya kay to so oras ya kapupugusayon nagina so pagkakantano ako tagu mga tiyandan Allahu Akbar adna miya anak yatina niyo seminar aya gupi gusayon ya karena so kenyo api adun na isa dua telo benar ya? Na insyaallah ta'ala nagi pagpusan tanurong agi ipagalantan usagi kaya oras tan. Kaamay-amay na miya rasa-rasa itano bis seminar. Miya rasa-rasa itano bis sembayang, miya rasa-rasa itano puasa, miya ka punay haji tano, miya ka pagumra tano, miya ka gilabag tano sa mga pipiya, miya ka sisadaga tano, miya ka didiakat tano, miya ka dagdag la miya suwatan wa mga pipiya. Naya kasi sendudanon sa diro ka kitarima, nakagiya ko miya ka sa haram amarata. Oh. Nila niman mga bangsa yan kaya ito na niba na kapag usyatan usiin na inuak na miya pigira pag usyan na rin guruak na disukuro agi kekonsinsiya ko sa ginawa ko amay kadia karkan itiroon namay nasira kan miniso maria amay naisira kan na inuak miya kaya to kawan na karya busum niya giyang kaya kapipili ro mga maranaw siku ingedegan adalah kirang rampain amya sesebegap manay Neleni ho. Dia kaya kapunang gilai ku kapangan kanan. Nak kenau beenan miat tabiya sadia mo tatig tanu kapunang gilai tanu ku mga katerwa na gusto mga gil baka mga rat. Kapag sa miya kalala punang gilaan tanu nagina su kapangan kanan sa mga haram akibatan yan, kebinasan yan, keentiurian, kerubian su mga amal tanu mga pipiya na gusto miya rasa-rasay tanu gusto miya paparatiatan. Allah Nilai man nabi kaya katirwalla ay letan niya kadagdagan sa mga dalil sa Quran sa kituturuyan sa ato na niba nabi patut tertanu so kapan nang dilaitan ko mga haram na ayakin tanu na suhalal ang mga suti na neno ka sa pula kaya tanu rubma ay dapati di Allah subhanahu wa ta'ala fakulu mimma razaqakumullahu halalan tayyiban washkuru ni'matallahi in kuntum iyyahu ta'budun Kangkan wa tigual o ngani na ini rizki karkano halal asuti nagupanalamatkan ko Allah ko mga limu yan rakano in kuntum iyyahu ta'budun amay kasakan wa tigual Allah subhanahu wa ta'ala na titwa psimba ni subhanahu wa ta'ala amay kasakan na psimba ni subhanahu wa ta'ala na ayah bisa syarat akaketaruto pagi mo tua simbatan ko walla na piakaw na walla ini subuyar ka ayakin tano ini subuyar tano ayakin tano na halal asuti aswaga man asuti inna Allah tayyib la yaqbalu illa tayyib so walla nasuti na diterima sa inong tanasuti naswaga man asuti ipon kading ukap simbayang ka napakapagibda sa kanya napakang kanya kaya Nayap man na inindor ka wag man na plubyo ka. Paguna ba nakap man sulima. Taman siya kapag ubihan ako darudupa ka.
Na aya pena sugun raka na pelumpiyo ka. Sutiga. Na makapasadagan na sutiga paman. Na mau masuk puasa na pangapsutinga paman. Kamu mustahab na dia mo to kapibu si wanda ninya kasundu puasa. Na mau masuk ka haji na haji sutaw. Nato na panisuan yan. Sutip man. Bagi haram. Na na makapibu. Na api ya sugu pada sulit kumagama Islam. Nato na syarat yan. Pangapsutinga paman. Agi suwaga matano na suti. Suwaga matano na suti. Nabi niya makabaya sumarsi. Ayat penuh yang utamarsi na si matano utian. Allahu Akbar. Lihat man mga bangsa. Ikadua ayat matatagu si Quran wallahu subhanahu wa ta'ala. Yang utapagan na ayat abiyatiatan wa matatagu sa An-Nahl. Surat niyo ka para amay ko ipagisirkan ng mga tao napketo niyo ko mga mushafiw. Nag-amay ka makamakano na aniyo mabati puruman ko mga Quran. Yung to surah amay batiatan wagi na suratu An-Nahl ay ka magatus agu 10 lagupad ka ayatan. Yang ay kadua ayatan batiatan wa sa suratul An'am ay ka magatus agu 10 lagulo ka ayatan. Sagi yung surah. Natil wallahu ta'ala. Fakulu mimma dzukira ismullahi alaihi in kuntum bi ayatihi mu'minin. Ay makapsigupay ni. Ino malorong tigo na dila kung makapsigupay. Uwan. Nakangkan watin wallahu subhanahu wa ta'ala. Si kumiyabati unsu ingaran wallahu subhanahu wa ta'ala. Kang kanu kumiyabati unsu ingaran wallah. Mana miyabati unsu bismillah Allahu akbar. Ame ting wallah kaskan. Ame ting kaskan napaparatian yusu mga ayat wallah. Ame kaskan napaparatian yusu mga ayat wallah. Sakatan napaparatian tanu su ayat wallah tan. Namia patu ta ayat gentanu. Nasumia batiun su ingaran wallah. Ayat mabu miatiun nasumang atau paparatian dan sumang ayat wallah. Kami kan dia mutu nadinya perhatian sumang ayat wallah. Napi apan ayat datama tenianum na langon no Quran nabi na bunya pakai. Ibarat ya benak Kristian. Napi agi ayat datama tenianum na so Quran. Api apan narima pusa dilaya sa tenianum digatur wa sa bismillah ame gadinyan paratian su la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ayo di syarat. Atau netigu wallah in kuntum bi ayatihi mu'minin. Ame tigu wallah kasakanu na paparatian yusu mga ayat wallah subhanahu wa ta'ala. Na ayat na kintanu asaktan na paparati ako mga ayat wallah na dia mutamia betiaon su ingaran wallah subhanahu wa ta'ala. Huwa. Ikatlo ayat. Na tigu wallah subhanahu wa ta'ala. Niyalip masa surat wal an'am ay kamagatu sa 20 isa ayatan. Tigu wallah wala ta'kulu mimma lam yudhkar ismullahi alaihi. Wa innahu lafisqun. Na ubakan wa tigu wallahu ta'ala kan udaun mabati yasu ingaran wallahu subhanahu wa ta'ala kamata ana tigu wallahu ta'ala agiutu na kadadar wakai andar waka utu tigu wallahu ta'ala. Diyan kaya mga ayat abiyatiatan ya kasugu ya katuro sa lapiat asuguan ini sugu wallah kangkan ya kau gitu masa ini sapar wallah adigan nukeun udon mabati asu mga ingaran wallah na basta isu sugu dina isa sapar ya kau kitsa suguan na aya kali lida lapiat ya na tibu mga ulama sa usul na wajib na aya pembetuan sa wajib kana bebenlang uno aya pembetuan sa wajib na udingang gen beka na dosa na unggen beka kana belasan na giyan kaya to ni ba nakakan sa halal na wajib bertanoy wajib si kupiteng di sana ayat ko kanyan na so halal kaupuakan sa haram na miya dosa uwan lagi emang namang uri penwala na gitu bisa dia mo tuan ni ba nakakan sa daun mabati asu ingaran wallahu subhanahu wa ta'ala na ayat bisa beturu na kada derwakai Allahu akbar antunay sumpatian igu wallah wa inna syayatin la yuhuna ila awliyaihim. Nagumata na tigu wallah su mga syaitan na ipupagwahiran ay man ipupugin suyairan o mga pediran mga tinabangairan abi mo tuwan ni ba na
kay pupunga to niran sa diyan ko to antunay nina kakana sa diyan ko tadon mabet ya suingaran Allah subhanahu wa ta'ala antunay sabab liyujadilukum kaansiran kanu antuna magipuan na sinar kanu atiku Allah subhanahu wa ta'ala dito bisa mga tawa antunay ni ba na tabi makasapulo nabi wano agi ina para ini si umaginotan nabi mo to atawa pumawalan niya nabi mo to karataw kakana si udon mabati aswingaran wala natantara setan ati kate suaytin wa inna syayatina la yuhuna ila awliyaihim na mata na tiwala sa mga setan na ipuruhinan ko mga inang pederat agi mo takip pubangaton ro yujadi lokum kamaki puwala sirarkan ayat terungar anu nadini bagi pengendegan tunai kita ke sumbeliau Allahu Akbar ame gadinga pangadeg namanya buik anak ini tamania kaigira na adna mano kabini bijatengo namiatai adna ini gel jaik na kiabitan adna kurintiin namiatai adna pegtu jadiabu na ini patene ada penatun ini benar pemitinan ada penambaran berang dan natun ini benar video na pegudu sa utama kina begender namia leputagi utama no na kia pangingina puan namia pangaradep na inalu sudruna bibien nanda mia tagu sudi turun wagamatan akatiru Rasulullah sallallahu alaihi wasallam udah mga sabda niya wa idza dabahtum fa ahsinu dhibha igrati nabiya penumbali kanu nabi ini sumumbali upama na kehala lagi ang tuan tunay ni ba na daga pipi sumumbali Allahu Akbar ino di kepakayakan sumano kaki di siang natrak sapi yaki di siang natrak namanya teh darau ta sumumbali nakagi haram ka darau ta sumbali na upama mga bangsa kami haram suatu tunay ni ba na udina miya najis agi ang utwa ablian upama na pakasay barat na sa manok kaginan ni kalilidaw upama kagi ang utang manok na do makakit sa sumbali na pupagi yung sa kilid ang karsada na sumasama sige tengap sumbayang ka na sumiyang bersundu namin ini dumi kata konditar na ka na pupagi boron na kaya nabisan ay kapag sumbayang ka na pagkasan di gada nasa man na yan asumilo nakatutuliki pero yung kasumbayang ka na nabisan Allahu Akbar nagititik tanwa ino tanwa ya pagusaya kagina dia may inang kau kadakala nagkapakayakan sa najis kapakayakan na kagi ang utuan najis di kapay nasabab san nagi ang utuan to na niba na muslim apitero tanong na aya ini sugurun ng utuan ka kanyan sa ato na niba na suti aya kimian lagi ang utuan suti apanganong kan uli lagi ang utuan halal apanganong YouTube man lagi ang utuan mga ato na niba na gelo ya mga pedakater basta ko na di nga kasigurado kaya miya sumbali at tada ka masumbali na asara tigira na mabati ako so bismillah nagitod ni sumbali yan na korekanan benaranan ko sa bagiron naribatanan ko sa tanuron sa Pilipinas ribat nailan tanong ko siya tanong ito tanong tero aguan ni na korek na iman to na ribat nakagiginan mga bangsa ko na ayat tutulan sang utama sa Rasulullah sa keterwan yan sa bati yan niro natiyan ko mga sahabat niyan so bismillah nagitod ni sumbal iyan nasukya pa kau magi ang utama mga sahabat Rasulullah adilan kesigurado yang utama panganang kanaminitan mo makiran ayam aminitan mo makiran namanya sumbal ugid na si makapupuon ko pagariran ng mga muslim agupan miya mag-islam ay man ang mga muslim siran na amay gadi mo to sutaw na muslim na singa pagilaya sa utaka mo muslimin singa pagilayin so panganang kan ko pakasala punan yan o muslim at takakanaw ba muslim nilay ngay dia mo to ato na ni ba na hadithan niya panutul na aya si mga sabo Rasulullah nabi tiran so bismillah agigi mo titi panduang kiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aya pa kaisyo dia mo to adalin bagapa kaya mamaday sa dia nga betatun ayah simbaga kanon nadi lagi yang bida dia tu nami aten dua ya pipikir no bisa pakaantapan ro
nasu panganeng kanasi makapupuon ko mga muslim. Aya pa guys. Ame kasi sa diyang kaya ingetin. Nasu panganeng kanasi pung ko mga muslim. Kapag kayo to na ayas maginaw ay kapag. Ame kasi makapupuon ko sa lang ko mga muslim. Kapag ay anta kadi. Ana di kapag. Nalilenta ng pampurumano ka para asupang ka. Isa ko pag na ako mga umagina miya tigil na yatin. Nagiya pa na pag-interesta doon ng musay kaya miya konser na ko na kailangan nakatuko ano madaglato. May ko na miya tayta na betamatero na miya kakwatap budget sumarera kata. Gua ni na ay tigil ni ka kanon na basta pag na anak ko. Ate nga pagriya na siya bunam. Miya kadagdag la kaya pag di na miya kaya suma nami pupakono trang lalay. Sabi na dulo. Na ayat na diyan ni teron si wanto na niba na pupugenarakan nakalilig na andi ni piyamasa. Uwi na gira miyak laro ang nanitib na pagiraw ka nitiba eh. Ano ni kagiraw na uway? Bismillah. Kaya no to na, diyan ka na nanitib na eksklusiba si pagkapong sa ranaw. Kada apar mato na niba na ayat dagang ano na pala nitib. Ayat din dagang na kaya burang-burang ang mga derpa, na mga parmian, na mga putri. Uwi na basta nitib na siguro dua si miyakapong sang uta muslim, si miyakapong sang uta maranaw, apya di ka sigurado miya batiyan su bismillah kaya sumbalian yan nun. Nada man namin tindigun si mga ulama, basta muslim, nayad na bismillah niyan na sungababalo niyan na muslim. Dito di garantor sa kanyan na halal susumbalian. Na andan ni kan ito niyan na pumiraw ko sa ginawa ko lagi na punsi ko mga pagariyan. Ang mga muslim, ayap na riba matatangad na naging utasong yung baliro nato na niba na ulama. Pansi ko mga ulama uli na alim, napuo sugu-sugu ko nga tiyo na di pa kami samantala. Igira ko man na pultri, nagami pumasata sa nitiba man. Igira, uli na data mapagana nitiba man ako pa mo. Naayad na kalilid na pinanggila na ni Bakurong makaka. Siko sundo miya ka labi saragum na diya ni preacher sa nangayaranaw. 1 taon nun indagal sa manok at titut-titut na ito na niba na penumbalik. Uwi na alhamdulillah sabab ko ito na niba na datan ron kasulindiri. Na miya katong tanong sa mga tunay niba na mga tindo sa diya nga marawi, pipiraan na parmiran, neno ka ba nirang pag-isyo na may naisyo nirang mo. At na mga parmiran, asiran mismo ipupinumbali ko mga manukiran. Namilit no duwang matang, kaya isaksi yan nirarakan, kagi do ko din mabuyog da ko mayla. Amar din nagyan nga kasaksi sa data mayla. Na aya mabuwa, miya ko ako ato na niba na dawa sa diyang utang mga bagsatan, na tiyang napagilay ni rakat nakati, batad ko na di kasaksi na data mayla. Naayamanan yan, nagito sa ba paminirapay sa miyailaytan. Nagususabad ko ito na hindi ba nakatawan tanurong ka pa kaya may suyubo. Dahil ni man mga bagsan, ayamanan yan na diyan ko ito atik tanong kesabaran uinap, kesawalan sa tinggi. Ahlul kitab, nakna bagi kaya mga Kristiyan sabi kaya masa taliman. Pagi ayat kapgiribat tanong, nabiyan diyan tanong suatu na hindi ba na ayat nada tanong pakadal mapipi gira subat ya tanong odi nada tanong tulong yang tunai definisi ng taplut yan tanong. Nalani mat ino sa yung mga ulama lagi dupat madhab wa tunai pembetulan sa ahlul kitab. Katawan yung tunai pembetulan sa ahlul kitab. Ayat pembetulan sa ahlul kitab at mga Syafi'iyah naginan su Banu Israel. Ayat pa kayo ada Banu Israel sa Pilipinas. Dah. Anda man na kang ginaw tanwag yan mga Kristiyan na ahlul kitab aknab subasiran mga Banu Israel. Inon tabu sa mamanti pada na mi agama ko agamairan Yahudi aknabayran bangsa, aknabayran pamilya. Ugid na aknabayran pada pila Banu Israel. Na apya su Banu Israel apu penutulan ro sa diang utamasa api pikir ro. Na su Banu Israel lima tu sa diang na Israel nasala ko mabuna. Agina su mga ato na niba na mga Yahudi ya magali niran su mga ayat Allah subhanahu wa ta'ala. Yuharrifuna al-kalima an mawadhi'ihi. Yina su kira ragitan nagupia ngamumur ka Allah subhanahu wa ta'ala. Karena begini su Banu Israel ayat pipikir saja uta Banu Israel nagitu so tirunan odi nagitu so binabiyan unabiula Musa gusu nabiula Isa asiran so tirunan ko Taurat gusu Injil. Ayat pa kayo. Anda su Taurat gusu Injil. Ayat sebagian miada. Na ayat dikede miunoton. Anda su miunoton. Ayat dikede
Nagi itu itigtan wawat na mato na percentage upiura to na ni bana ahlul kitab. Abi tu sa Banu Israel namanya kay itu kopite man na ito. Oy. Mapien no sumagatos 1% na mga tuntanong sa isa 2%. Nagito na di penutus siguran. Di penutus siguran wagi mo to ni bana aketo nakira. Nah, dito sur kuno mga Syafi'iyah tanto tanwari estrikto. Oh, tanto kan wagi tigran na mga estrikto asalan mga Syafi'i. Nakita si tanto ko majority. Di ko majority ko mga ulama ayat betul sa ahlul kitab na apiak na Banu Israel. Naginan so mga tawa piratiran so kitab ini turun ko Banu Israel lagi tu so Taurat ang so Injil. Ini turun ko Nabiullah Musa so Isa. Okay. Gitu sila. Ini bertandakan sa dito ay betuan sa ahlul kitab. Agi mo tuwa mga taw ayamanan niyan na piratiran agi mo tuwa kitab ini turun si Banu Israel lagi tu so Taurat ang so Injil. Aya pa kayo. Paparatian ni langsung Taurat ang Injil antara kena ayat sebagian dari perhatian. Kaya tanda na pia magaliniran agito imida daftar ko Quran ay yuharrifun. Pia magaliniran sa mga ayat wala suratan. Na upa magagina na mga tao. Na pipiu sila na ahlul kitab. Na tunay ba niyo Quran tanong? Na bisubanan niya na sa kaging mo tunay ni ba na mga kitabira. Tunay ba niyo agama tanong agama Islam? Tunay beliau agama Islam agung, tunay beliau kaya pa mau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tunay beliau ditanurikan dakwat, tunay beliau ditanurikan panampain ko kala Allah, kan jihad. Lang bisa nan ilang, kagi lang tanong di surga. Allahu Akbar. Nasala kawanan na mga tawag yung kanan nagitan o tiroon, labir ka o. Sala kawanan na mga tawag yung mga Kristiyan kaginan sa mga musyrik. Akna ba su ahlul kitab? Yun ang sumya manimba sa sala ko walau dala. Kadi mo ta paparatian ni na kitab na kna ba su Taurat ang su Injil, kaaya paparatian ni na kitab na su kitab ini turugiran bimba lagiran ni huwa na gusi pablo. Agus su sala ko kiran na piya ka sumpatiran su anto ni ba na Old Testament agus su New Testament tiran na bitu ni sa Bible. Upama na ayat tindigan nakatironan wala. Antaka gina nakatiru nakadedegananan karibatan. Ini pamagalin na pumiyong na agama. Allahu Akbar. Nasabab sa mga bangsa kung nagititigdan wa. Yan kaya ahlul kitab iman tu sabi kaya masa tanu. Nak kenau bagi dia kaya bitera sabi kaya ahlul kitab sabi kaya masa tanu. Nak kenau baginan su mga Kristian sabi kaya surga kaya Pilipinas. Kena begini. Atimnya question mark lagi utama mga Israel. Ang nitar walau dala dia kaya ikikidiran sa mga pagaritan sa Palestine. Nakalibigiran walau subhanatal. Meron yung mga ribu yung mga Muslim. Allahu Akbar. Naginan mga barusan. Ay mana. Nasamanan na kaya kawantan wag ito bisa tigtan wa mo tuwa. Anto na ini ba na kakuntan sa halal na siguradong tanong si makapupuon o pasad sumbali o pagritan ng mga Muslim. Ito isyaratnya. Kaaya pitero tanong kagi na apya pa na mapasadin matiya sa Quran na tamatiyan lang. Na amay kasakan yan na Kristiyan na kanabaya paparatiyan yan na suwalutan. Ato na ibali niya. Ati di niya perhatian suwalutan. Na niya perhatian ni Quran. Ito na ibali ang takap perhatian yan di kurisyo. Allahu Akbar. Ay syarat na perhatian niya suwalutan na gitu penaku halal susumbali. Ato na idalil mga penol. Sambida dia kanan nato na iban na ahlul kitab baguso mga Kristiyan sa Pilipinas. Nakate suduti man ayat na purugurugud na lupipi. Basta ayat tindekeun na dia kaya mga Kristiyan si nadia na ahlul kitab ay nadia nga duti man ambet ya tanu ayat na makapisulang. Makapumbulang. Bero ya kontradiksyon. Lain tanu man kapanutulan wag yang ayat. Di walau kana sa dia nga pagani ayat ambet ya tanu sa surah Al-Maidah ikalima ayatan surat ni. Al-yawma uhilla lakumut tayyibat. Sisa anwa na ayatin wallahu subhanahu wa ta'ala. Nahyala lamirkan wa tiwallah su mga suti. O mga panganungan. Muta mga pipi, mga suti ko panganungan. Wa ta'amul ladina utul kitab. Naguso panganungan kanu sira nabigay sa kitab. Close parenthesis. Nagi na so. Ato na. Ahlul kitab batiktan wa tirunan sa Taurat aguso Injil.
Pihak kali usah penuh mga ulama sangat nabi tira sa ahlul kitab so pada tirunan sa kitab akan ba subanu Israel. Lagi di barato mga pada kitab akan ba manubaya bu kitab na dua adna Taurat na adna Injil na adna Zabur na adna Quran adna suhufu Ibrahim abu suhufu Musa. Namanya kan diurus suhufu Ibrahim. Nah, bagus aku. Ayat mana nih? Nabi yang tuan tunai ni benar pangan kena tiga walau siran. Apa yang menurunan sa kitab? Agitu sutik dan ahlul kitab na halal kan. Wa ta'amukum hillun lahum na gusupangan ng kaniyo na halal kiran mam. Ino to makagi isa-isa kan sa Tuhan ayat simba ni ulangon na suwat lo subalatan. Ayat pakai segi nga mga Kristiyan at simba nila. Si si Amayran, si Inera na gusto Espiritu Santo. Ano man na yung kapakapalagi na? Yan ang mga palagi. Nakateso pa nga bagro. Yan ang naging kana ayat na kana bagay ang upiyag istorya niyan nakapangan kanan. Kapag upiyag istorya niyan tanong nakapangaroon. At kung naisumpat yan, di ko walaw tala. Wal muhsanatu minal mu'minat. Wal muhsanatu minal ladina utul kitab. Naguhalal kanuk na tigu wallah so mga pipiya ko mga bayir kan wa maratya. Naguhalal kanuk na tigu wallah so mga pipiya ko ahlul kitab ko mga bayir kan mga bayir. Nah. Nagusto mga pipiya ko sira no tigu wallah apya manurunan ko kitab ko una aniyum ida ataitumuhunna ujurahum igra min ibnin yukiran so maharira. Tama sa mutakapu sa lagi mo to ayat. Ayat mana ini? Nasamanan na upag ila yang apipi na subis so ahlul kitab na mapapakay ko muslim makapangarungan yan na apya di niya gisla. Iman to na grigan na una ginutan mo. Ibarat ba? Natabi mga sapod. At na miya ka umasiya Kristiyan na mama na ay pagandapan niyan na swata. Hindi na pangaruman na ang swata. Kristiyan o mama. Pagyugan ka? Di. Ang kayo ito tatang kabig na sa kanya na kapir. Correct? Tatang kabig na sa kanya na sana kami ang mga Kristiyan. Sigo-sigo na dudlo ito. Nayap turo nung taon na, ato na, di kapakay. Lagi mo gusto mga mama. No, kapakay, pangaruma ano mama, so Kristiyan, adida na mga pag-Islam. Di kapakay. Ay dapat na so Muslim mama, na aya ka pangaruman niya sa Kristiyan na ba, inada na makapag-Islam. Da na makapag-Islam. Nung tabuso, tabi yung mga sapulo, napiya kayo niya sa ginoon. Yung tatitan ko pag ayat, pupugakan niya na ginoon yan, kapiya ka halal yan so haram, napiya ka haram yan so kapakay. Agigyan mo tada, kan kaya si walau tala, napiya big makasina. Napo kaya niya sa ginoon yan, asarama ko na yung kababayan niya. Lagi nung kaya siya tanuron, asabab ko kala aba ya ginawa, ito napakasina is kanya. Nung tabugiyan mo, tuwatawad ang kalagyan si wala kaapya, big makasina na pangaruman yan ang tabay. A Kristiyan. Uwid na ayab sa syarat na basta musyrik, basta Kristiyan, na di ka pa kaya ba nga pangaruma sa tama sa di makapag-Islam. Anto na dalili. Nanti Allah subhanahu wa ta'ala sabi nga ikadu ayat amiyalu sa surat Al-Baqarah, surat ni, dua gato sa 20 isa ayat. Di ko lautan. Wala tankihul musyrikati hatta yu'min. Naubakan mo pamangaruma ko mga musyrik sa taman sa bisiran makaparati ayat di ko lautan. Wala amatun mu'minatun khairun min musyrikati walau a'jabatkum. Naswati wallah so ore penabai ama paparatiya. Na tomo wallah adi so musyrik ato na ni banabai apya pene kapag abilibirun. Apya pene kama masaniyo ko kata ini nabai. Kala yan ni bangsa ko bangsanian. Kala yan ato na ni bana daradat. Kala yan ni gradu. Kala yan ato na ni bana pangkatan. Api kata idian. Na dad na pakay butusi walau tala kaso musyrik habai na api ka mamasangaon api ka mamasaniron na tumuon wala so ori penabai ang mapaparati si walau tala ori penabai ato na itundugin di walau tala wala tunkihul musyrikina hatta yu'minu na lagi mambuto adin yung pakipumangarumaan sa mga birkan o mga musyrik ang mga mama sa taman sa atong naniban na bisiran makaparatiya. Wala abdun mu'minun khairun min musyriki wala wa'jabakum. Kaswati wala so orepan amama. Natumu adi so musyrik amama apya pan mambui kabilibirun. Apya pan ikama masaniron. Apya pan sakanya ni presidente sigo ingdiu. Na ame ka musyrik natumu wala so orepan amama. Ayan yung kasarigan ko warisan niya.
Sama na. Ato na miya swatan usag yung buti man ayat tabiyatan. Ayat pada miya swatan usan nam bidas so musyrik agusu ahlul kitab. Kasu ahlul kitab na piya kay niyan ko mga muslim mapangaron masira na piya disiran miya Islam ugig na diyan kaya mga musyrik agi su mga Kristen man to sa Pilipinas na aya buwa kakipa kay niya kiran ang mga muslim na makapag-Islam sira na da. Nagi tuitiktan no adirektan no kehalal susumber Iran sa taman sa disiran makapag-Islam. Direktan no kehalal susumber Iran sa taman sa disiran makapag-Islam agi na ni syarat mga bangsa. Na pananggilatan no ibatan no marurug na matunag su mga amaltan no mirasa-rasa itanurog. Oy. Kamataan agi ang utama nga tao na ay pupuno ni Iran na sunara ka jahannam. Ulaika yad'una ila an-nar agi na natig wala mga tao na ay pupuno ni Iran na sunara ka. Wallahu yad'u ila al-jannah na suwalla na ay ayagin ikumpin na susurga wallahu subhanahu wa ta'ala. Wallahu yad'u ila al-jannah wal maghfirati bi idni. Nagbiya mo to anto na niba narila gulalan si kung idin wallahu subhanahu wa ta'ala. Nilani man mga bangsan ayamanan yan nagib sa diyan kaya kakan sa halal na kena bisuba aya bubitira si na kapangan kanan. Ayat bisa pegi istorya halal na sulun so kawiya guyimtan. Sunsu kawiya guyimtan. Tagi ame kadi ka manang gila. Na su amal ka ama pia lagi busambayang ka nakibetali. Antum na dalil. Ayat ni sa hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amiyan isibu ad-Dailami. Nabi Nabi sallallahu alaihi wasallam man akala luqmatan min haram lam yuqbal minhu salatun 40 layla. Saan natigo Nabi sa kuman sa masbu sa gamakbu pedku haram natigo Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nadeg na terimaan asan boyang yan ko suldu 40 ka kagagawi 40 gawi. Ayamanan yan nasidgo suldu 40 gawi asak sisib dapat na terima ando amal ka. Ame ka adna minisaw kumiyakan ka haram asagamakbu. Ana diligan ati sumya nagsupuasan na tulong-tulong gawi ya gitu sumya ka sempurna tanuro. Nati makatitipin ka pa na bayad na ka sa 10 gawi. Miya rasa-rasa tanong nati Allahu Akbar to ni miya so mga amaltan. Anto na adni miya so miya gumarami na haji. Amiya kau sugu-sugu dan sa haram na bamatag sa gamak. Kau pa makasyapuan nakasyapu. Naaya sa sanano taw na tirima so amalian. Sa kaya pa kapnay hajiyan kaya pa kapagumranian. Natag inubagi mo to ay nikad niyan rawasawlan na dama 40 gawi. Allahu Akbar. Masakit man na o pamana, o batanod na ipangidagda ko kasakit yan, natidug na masakit ay napilay ako niyo. Kau dia karano ay tirwa, nakabnari ra. Napinakatan ako niyo sa anuan na mo rin, na tumasya tanod makasisigat. To mo amaratad na ginawa niyo rakan, sama kay Sisa. Adi sa ko niyo panuntuti sa anuan na amaw rin, ada bakar kanu ayamanan yan nakibanas. Masakit mga bangsa. Ayamanan yan na padabis sa kapkuri na sa amal manusia. Nabi mo to antum ni ba na den yan kasiyapa ko panganang kanamiya tagukutian yan ayamya kanyan na haram. Oh, ayamya kanyan na haram. Natunay pada dalil mawri pun Allah subhanahu wa ta'ala. Na ayat pada miyalu sa hadith. Miya panutul penayaw Imam Al-Ghazali jadi yang hadith. Inna lillahi tabaraka wa ta'ala malakan ala baitil maqdis. Mata na sukun suwalla na adna malaikat aasain niya sa baitil maqdis sa Palestina. Tabangan wala sa mga pagaritan sa Gaza. Adi ang utama malaikat aasin wallahu subhanahu wa ta'ala na ayagan nabukian na uman gawi. Yunadi fi kulli yawmin wa layla. Na pupunanawag uman kagagawi, uman kadadaw-daw nagu kagagawi. Ay ipupunanawag yan. Man akala haraman. Sa tawa kumiyan sa haram. Sa tawa kumiyan sa haram. Lam yaqbalullahu minhu sarfan wala adlan. Na deg na terima anu wallahu subhanahu wa ta'ala amalian apaliugot na gusumna. Deg na terima anu wallah apaliugot tagil bagian amal anda kasunna. Miya tinggas susan bayang ka apaliugot na gusto mga sunat kaun. Miya tinggas supuasa nga apaliugot na gusto mga sunat kak walungan na isli na gusto mga padapipusan na ka. May kaad na miya ka nakatong niniba na haram. Ato na isumpatiyan hatta yakhruja dhalika al-haram min baitihi. Tama na tiu Nabi sa dinyan milyo. Dinyan milyo wag yung utuwantong na niba na matatago ko sunda walay niya na haram. Nagito pa nakapakaligas ni wala sa yung utuwantong na niba. Na di ka terima wala si amali.
Ino so mga sahaba, lagi doon tunay ni ba na mga anak ko mga sahaba. Lagi do Abu Bakar radhiyallahu anhu na mapupanutula. Ato na ni ba lagi buki ang berasang kayan kumiyakan niyan. Na pagkaluwatan niyan kung ngariyan. O pawa na kapasiran na maguwiran ang utamiya kanina na disiran ng siguran. Nakagia dikiram pa isutaw kupang kata na mutakin sa taman sa dinian bagak ibagak. Sugal baka ayah penakapkilian niyan na di debon awidakan debon problema. Uway, sa ay may mana nakalakiyan sa ubabadin belo yang dia mutagalbakian nah ay mana ikidusan niya. Harap. Dinan mga bangsa mi manguripun wallahu subhanahu wa ta'ala. Isa ba pasaktan wa tigtano na ato na ni ba na pananggilaan tan. Iba tanu matunag sa mga amal tanu mga pipian ya tete tanu. Na ayalin dingian na panagutiya pantano sukakan sa halal. Kami ka panagutiya pantano sukakan sa halal na umiyog sa Allah Ta'ala na kanabagi-bugi ang utuwa ka ketari mo mga amal tanu. Asabing sa benar ako umpian yan pun sa mga ginawa tanu lagu sa mga pusutan. Sa mga pusutan. Uway. Nakalidang, udi ka pananggila sa kakan sa haram. Nakibidasan niya sa paratiyan. Anto na dalil. Na ayam yatiru Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa lagi dukian yun yung at-Tirmidhi. Udi lagi ang utamiyalo sa Al-Bukhari. Miyalo sa Al-Bukhari, yatibu Nabi sallallahu alaihi wasallam, ala wa inna fil jasadi mudgha. Mata ano to atibu Nabi? Bedi mata na atibu Nabi sallallahu alaihi wasallam, aadna mata tagu kulawa su manusia asagama. Ida salahal jasadu kullu. Aigira mi tegum piagi ang kotuan to na ni ba nasagama ku anggaw taiyan na baka ato na ni ba na pia udi na tegudaya lang na giang kotuan awasi. Wa ida fasada al jasadu kullu na amay ga giang kotuan sagamak sa anggaw taiyan. Na umabinasa na ayat na keentiyor na gitug na uta entiyor mana badaniyan ala wahiyal qalb na gitu manatibu Nabi sallallahu alaihi wasallam so puso. Gitu so puso. Adiang kaya puso manusia naginan ipagargaan wala sang kutwa alungan. Aginan igdar pau takwa, ginan igdar pau kalak si walutan. Na si sang uta alungan na hari tiya manadeg na baniru atunay kala ya natamok na gusuka da ulawata atunay di ba na bembel ya mga wata salih. Yauma la yanfa'u malu wala banun. Si isang ito anuan na di paranggaya guna si kutaw syukala yan itamo. Di paranggaya guna kutaw syutamo kaya naguso mga wataiyan. Illa man atallaha biqalbin salim ay nunta na sutawa ay mitalinguman yan kuwala na supuso yan nalina. Supuso yan na siniap yan sa banyan misakutuswal. Dan yan sawi sa marata aparati. Dan yan tabi supuso yan sa marsi. Ay mana linimpiyo yan supuso yan. Nah dia kaya puswa lumpi manguri penwala subhanahu wa ta'ala. Dia dipagpusan tanu sa dia kaya usian tanu. Ati apian banget. Na pedesakap ke lumpi puso na panganang kenahalan. Antum na idali. Nah miyanu manu Imam Al-Ghazali rahimahullah. Dia mutlaqatir Rasulullah sallallahu alaihi wasallam atilin manay man akala al-halal. Saat natigin sa kuman sa halal husul 40 gawi. Nawwarallahu qalbahu nasindon wallah supusuya wa ajra yanabi'al hikmata min qalbihi ala lisanihi nama mampu tatiyan uway